Hi guys, so karong adlaw mamilo ta og mga sanina while i-introduce na ko akong sarili. Ako di ay si Vanessa na ako'y tulo ka anak, si Abby, si Isaac, and si Austin ug usa ka asawa si Jong. Isa ra jud. 5 years na mi diri sa Australia, specifically sa Sydney. And gikan mi sa Davao City, Philippines. Niabot mi og Australia gamit ang subclass 189 na visa or Skilled Independent Visa. Nag-apply ko ana way back in 2015. Isa pa lang among anak, si Abby pa lang. And na-approve among visa atong 2016. So nag-initial entry mi diri for 2 weeks. Katong 2016, buntis ko kay Isaac. And then, na-approve iyang visa 2017. So, nag-settle jud mi permanently sa Australia June of 2018. During my stay here in Australia, na ako'y duha ka miscarriages. One in October of 2018 and one in May of 2019. And katong 2020, gipanganak na ko si Austin. Nagliso jud ko sa iya ha, kay imagine na ako'y 9 kabuok tambal nga inumon within the pregnancy from first trimester until third trimester na ako ay hypertension. So, murag wa na dyan may plano sundan ni si Austin. Mao na dyan ni siya ang last. So, why ko nag-vlog? Ang akong answer, ana, para makita ninyo unsay diferensya sa Pilipinas o sa Australia. Para makita ninyo unsa mong life diri kung sayon ba or dili. And also, para remembrance na mo kay naami plano nga muuli o Pilipinas. Honestly guys, gwapo naman, stable man among kinabuhi sa Pilipinas. Pero gipili na mo ni kay naa na ang opportunity sa among atubangan. Moving from our comfort zone kumbaga. And para pud ni sa among mga anak, para maka-experience pud sila unsay feeling mabuhi sa isa ka developed country. Pasalamat mi nga diri mi sa Australia kay duula siya sa Pilipinas. 8 hours away lang kung by plane. Unya dili kay siya tugnaw diri pag winter. Unya generally buutan ang mga tao diri guys. O ganto diri na lang sa akong introduction. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye.